Aron masulbad ang kahuot sa trapiko sa dakbayan sa Mandaue, nangayo na og tabang ang Konseho sa Mandaue ngadto sa Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA. Pinaagi sa usa ka resolution, mihangyo ang kagamhanan sa dakbayan sa Mandaue kang MMDA Chair Francis Tolentino nga magpadala og experts nga magtuon sa traffic situation sa dakbayan. Gilauman nga ang mga experts nga ipadala sa MMDA makahatag og kasulbaran sa grabeng kahuot sa trapiko sa Mandaue. Matud pa ni Konsehal Emery Dizon, ang author sa maong resolution, nakig-istorya na siya kang Tolentino nga kung mahimong libre ang pagtabang sa MMDA. Matud ni Dizon nga nakatabang nasab ang MMDA sa laing mga dakbayan sama sa Davao, Iloilo ug Cebu.